Sugbo, Pilipinas, maayong udto. Kini ang Sugbo News Update. Aron masulbad ang problema sa mga pasyente nga way makuhaan og dugo panahon sa emergency nga panginahanglan, ang Cebu Provincial Government nakig-alayon sa Philippine Red Cross. Ania ang report. Sa pagluwas og kinabuhi ug pagpangandam sa mga emergency nga panghitabo, nagtambayayong ang Cebu Provincial Government ug ang Philippine Red Cross. Si Governor Pambari IV ug Philippine Red Cross Chairman and CEO Richard Gordon nagpirmahanay og kasabutan sa pag-alayon alang sa Blood Samaritan Program ug Blood Availability and Supply Initiative. Ang lalawigan sa Sugbo naghatag og 2 milyones nga pondo sa Philippine Red Cross aron pagsiguro nga aduna gyoy igong supply sa dugo ang mga provincial hospital sa Sugbo nga magamit alang sa mga pasyente nga manginahanglan. Gilantaw sa gobernador ang kasiguraduhan nga aduna gyoy kadangpan ang mga Sugboanon nga magkinahanglan og dugo panahon sa emergency. Sa laing bahin, gihatagan og pagtagad sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ang pag-ayo sa mga pasyente nga nabaldado ug nagkinahanglan og therapy. Gihimo sa mga health workers ug pribadong grupo ang community-based rehab summit. Si Rebecca Ortiz sa report. Yes, Monching, sa pagpaligon sa healthcare services sa Sugbo, gihimo karon dinhi sa Kapitolyo ang Community-Based Rehabilitation Summit. Sa Provincial Capital Social Hall, nagtagbo ang mga opisyalis sa kalungsuran, mga health workers. Ilang gituki ang mga angayan buhaton sa pagpakabana sa mga adunay gipamati sa lawas nga nagkinahanglan og therapy. Sa Community-Based Rehabilitation Summit, gihatagan og kasayuran ang mga participants sa kamahinungdanon sa pagpadayon sa therapy sa mga pasyente. Palmabaldado ato mga pasyente ana nawa pa ni epekto sa pamilya, so mo to nangita jud paagi na madala ni nato sa communities kung magtagaan sa mission importansya. So ang atong gibuhat ron, ato lang silang gi-educate on sa physical therapy, on sa occupational therapy, anong importante ni manaputo lang tagdo ka meetings tungod holiday man karong hapon, but essentially kana ato lang jud ko unsa ang importansya unsa ano to pagtabang ang atong mga pasyente na naa sa community gamit ang mga MHOs o mga DHWs nato. Man dimension sa didok adorable unsa sa gamit sa mga atong municipal planners good para to give access other than therapy unsa makapasayon sa kinabuhi sa ato atong mga PWDs o mga other disabled na constituents. Ang community-based rehab sa ato gyud na moral sa launching may pagpailaba kung sa ang community-based rehab kaya ang tumong gyud ani nga mahimo siyang ma-apply ni siya buhaton ni sa kada LGU sa probinsya sa Cebu. Ang Community-Based Rehabilitation Summit suportado ni Governor Pambari IV. As your governor and as a mother of this province, I assure you, our vision for healthcare will always be inclusive, compassionate, and people-centered. Because only when our people are truly healthy, body, mind, and spirit, can they dream bigger, work harder, and live better. Monching, ang Community-Based Rehabilitation Summit, gitambungan sa mga participants sa lain-laing distrito o private sectors. Monching, Sugbo, manginlabot kita ug magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Atangi ang dugang pang mga kasayuran ug balita nga may labot ang Sugbo dinhi lang sa Sugbo News. Ako si Monching Auxlero, maayong udto.